Ang adlaw natong tanan may galang may igsoon. Ano nasab ang iyong sakalagad nga makigpahat sa minsay gikan sa balang kasulatan. Ug ang balang kasulatan mahimo nato kini nga maplikar sa atong kinabuhi uban sa tabang sa Ginoo. Mga galang may igsoon sa atong pagkinaming kalbutana, dili kita makalikay sa mga sala nining kalbutana tungod sa kaaway nga kanunay nagahulog sa mga katawhan o sa mga usa kanato. Ang balang kasulatan ang katudlo sa mga usa kanato nga kun anatay kiniya nga dili subay sa kabubuton sa Ginoo, ang pulong sa Dios nagatudlo, nagsaway, nagmatuto sa pagkamataro. Asa ka na mabasa mga galang mison sa 2 Timoteo 3:16. Ang kasulatan gituga sa Dios may kapuslanan, pagtudlo, pagbadlong, pagsaway, pagpanulid o pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios masinakapan sa maayong bulaton. Ang tao mga igsoon dili siya masinakapan sa maayong bulaton kung dili siya modawat ug tambag pinagis balang kasulatan. Mahimo di ay nga mahimong masingkapan sa among bulaton kung ang usa ka tawo mo sunod sa kabubuton sa Ginoo. Dili ta exempted sa mga sala ning kalibutana. Natay magkiniya nga ingnon ta kita lagi nakabalo sa tong kagalingon. Naputay mga sala nga mga tao nakabalo sa ato ang kiniya. Pero ang balang kasulatan katudlo sa mga usa kanato nga nagpadlong, nagsaway ug nagmatuto sa pagkamataro. Ngano ang Biblia nag-ingon? Nagtudlo, nagpadlong, nagsaway o nagmatuto sa pagkamataro. Tungod maigsoon ang tao makasasala. Gusto sa Dios na ang tao musunod siyang mga lakang. Sa unsang mga pamagi, pagsunod, pagtuman sa kabubuton niya. Ang balang kasulatan pod mga higala nagatudlo sa usa kanato, nagahatod kanato sa kinabing dayon. Ang Mateo nagtudlo usab nato nga sa atong pagkinaming kalibutana nanginahanglan kita sa mga butang aron kita mabuhi. Pero maigsoon ang balang kasulatan walay makalabaw pa ni ana kung atong sundon. Ingon ang Mateo 4 versikulo 4, ang tao dili mabuhi sa panlamang kung dili sa nagpulong nga nagula sa baba sa Dios. But pasabot nga ang mga butang sa kalibutan ug ang pulong sa Dios dako kalainan mga igsoon. Ngano man ang balang kasulatan naghatod sa kinabing walay katapusan. Pero ang mabutang sa kalibutan lumalabay lamang ug kanang tanan kakawa nga kun wala ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Muna gitudloan kita nga ang tao dili di ay mabuhi sa pan lamang o sa mga butang, mga material nga atong gikinahanglan. Kundi ato sab ikinabuhi ang pulong sa Dios kay mo kini maghatod sa kinabuhi nga walay katapusan. Juan 5:39 nagsulti usab diya, nagpalo ako usab diya nga mo kini ang pulong nagatudlo sa pagpahimangno sa usa nga walay laing libro sa tibuok kalibutan nga nagatudlo sa kinabuhi nga walay katapusan. Mao gyud ang Biblia. Sa Juan 5:39. Way laing nagatudlo
kun dili ang balaang kasulatan ng Gon. Nagatudlo paingon sa kinabuhi nga walay katapusan. Unsa day gingon diha mga igsoon sa pinadiyag? Nga bulahan ang tao magbasa, maminaw, mamati o magtuman. Sa pinadiyag 1:3, ang tao dili mabulahan kung siya dili motuman. Nagbasa siya mga higala, mga igsoon. Naminaw, namati. Pero ang kulang wala magtuman. Ang tanan nga kahibalo niya mga higala, mga igsoon, kakawangan lamang. Tungod di man siya motuman. Mabulahan di ang tao sa unsang mga pamagi sa pagtuman. Daghan ng mga tao nga maayong basa, abtik mo basa, maayong maminaw, mga higalag mo mo tuhop dayon sa huno na og kasing-kasing. Pero ang resulta dili mutuman. Kuhaon ka na mga igsoon sa pagtuman, dili lang sa pagbasa, dili lang sa pagpamati o pagpaminaw. Kundi tumanon sab na to. Mga kalumison, ang gamay na kong mensahe, makahatag na to dugang pagpadasig sa siya. Masamtang kita ng kinabuhi, kinahanglan kita, ana ay panahon sa pagtuon sa balang kasulatan. Kaya ang tao, dili lang mabuhi sa mga butang sa kalibutan, kundi mabuhi usab kita ngadto sa gitagana sa Ginoo sanlaw sa kanato sa tanan nga nagatuman. Ang Dios maguban kanato. Daghang salamat.